Marcos Kapitulo 5. Og miabot sila sa tabok sa dagat, ngadto sa yuta sa mga taga-Gadara, og sa nakakawas siya sa sakayan, gilayon may misugat kaniya gikan sa mga lubnganan, usa ka tawo nga adunay espiritu nga mahugaw, nga ang iyang puloy-anan didto sa mga lubnganan, og walay kinsa nga nakahimo paggapos kaniya, bisan pa sa mga talikala. Kaysa nakadaghan, gigapos siya sa mga sipiyo nga puthaw og mga talikala, og ang mga talikala gipamugto niya, og gipangguba ang mga sipiyo, og walay tawo nga may kusog sa pagpaaghop kaniya, og didto siya kanunay sa adlaw og sa gabii, sa kabukiran og sa mga lubnganan, nagasinggit og nagasamad siya sa iyang kaugalingon sa mga bato. Og sa pagkakita niya kang Hesus sa unahan, midalagan siya og misimba kaniya. Og sa nagasinggit siya sa dakong tingog, miingon, "Unsay ako kanimo, Hesus, anak sa Dios nga hataas o yamot? Ginapakigsumpa ko ikaw sa Dios nga dili mo ako pagasakiton." Kay siya miingon kaniya, "Gumula ka sa tawo, espiritu nga mahugaw." Og siya nangutana kaniya, "Kinsa ang ngalan mo?" Og siya miingon kaniya, "Legion ang akong ngalan, kay daghan kami." Og siya nagpakiluoy sa hilabihan kaniya, nga sila dili niya pagulon ni adtong yutaa. Apan didto sa bukid, may usa ka dakong panon sa mga baboy nga nagaungad, og ang tanang mga yawa na nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, "Paadtua kami sa mga baboy, aron mosulod kami kanila." Og gilayon, gitugutan sila ni Hesus, og ang mga espiritu nga mahugaw nanggula, og nanulod sa mga baboy, og ang panon midulhog nga nagadalagan sa makusog gayod sa bakilid, padulong sa dagat. Daw mga 2,000 sila, og nangalumos sa dagat, og ang mga nagalawog sa mga baboy, mingkalagew, og na nagpahibalo sa lungsod, og sa mga kaumahan. Og nangadto sila sa pagtan-aw kung unsa ang nahitabo, og mingduol sila kang Hesus, og hingkit-an nila ang kaniadto hingyawaan, nga nagalingkod, og nagabisti na. Og nga sa iyang maayong kaisipan ang may legion, og nangahadlok sila. Og sila nga nakakita niini, misugilon kanila kung unsa ang kaagi sa nahitabo kaniya nga hingyawaan, og sa nahatungod sa mga baboy. Og misugod sila sa pagpakiluoy kaniya, nga mopahawa siya sa ilang mga utlanan. Og sa nakasakay siya sa sakayan, nagpakiluoy kaniya ang hingyawaan kaniadto, nga tugutan siya sa pag-uban kaniya. Apan si Hesus wala motugot kaniya, kundili nag-ingon kaniya, "Pauli ka sa imong balay, ngadto sa imong kahigalaan, og suginli sila kung unsang mga dagkong butang ang gibuhat kanimo sa Ginoo, og unsa ang iyang pagkaluoy kanimo." Og milakaw siya, og misugod sa pagmantala sa Decapolis kung unsang mga dagkong butang ang gibuhat ni Hesus alang kaniya, og nanghitingala ang tanan. Og sa mitabok pag-usab si Hesus sa sakayan ngadto sa pika sa baybayon, midugok kaniya ang dakong panon sa katawhan, og didto siya sa daplin sa dagat. Og ania karon, miabot kaniya usa sa mga punuan sa sinagoga, nga ginganlan si Jairo. Og sa pagkakita niya kang Hesus, mihapa siya sa iyang mga tiil, og nagpakiluoy gayud kaniya, nga nagaingon, "Ang akong jutayng anak nga babayi, himalatyon. Ginapakiluoy ko kanimo, nga imong adtuon, og pandungan mo siya sa imong mga kamot, aron mamaayo og mabuhi siya." Og siya miadto uban kaniya, og usa ka dakong panon sa katawhan misunod
og mipunsisok kaniya. Og usa ka babayi nga gitalinog-an sulod sa napulo og 2 ka tuig. Og nag-antos sa daghang mga butang sa daghang mga mananambal. Og nahurot ang tanan niyang kahimtang. Og wala maayo kundili misamot hinuon. Sa nakadungog siya sa mga butang mahatungod kang Hesus, siya miduol sa likod niya. Sa taliwala sa panon sa katawhan, og mihikap sa iyang kupo. Kay miingon siya, kung makahikap lamang ako sa iyang mga sapot, mamaayo ako. Og gilayon mitang-on ang iyang talinugo. Og mibati siya sa iyang lawas, nga naayo na siya sa iyang balatian. Og gilayon na ila ni Hesus sa iyang kaugalingon, nga ang gahom migula kaniya. Og sa pagliso niya sa taliwala sa katawhan, miingon, kinsa ang mihikap sa akong kupo? Og miingon kaniya ang iyang mga tinun-an, ginatan-aw mo nga ginapiit ka sa katawhan, og mag-ingon ka, kinsa ang mihikap kanako? Og milingi siya sa libot sa pagtan-aw kaniya, nga nagabuhat niini. Apan ang babayi nga nahadlok og nagakurog, sa hingbaluan niya ang nahitabo kaniya, miduol og mihapa sa iyang atubangan, og nagsugilon kaniya sa tanang kamatuoran. Og siya miingon kaniya, anak, ang imong pagtuo nagluwas kanimo. Lumakaw ka sa pakigdait, og mamaayo ka sa imong sakit. Samtang nagasulti pa siya, may mga miabot gikan sa balay sa punuan sa sinagoga, nga miingon kaniya, ang imong anak patay na. Nganong budlayon pa nimo ang magtutudlo? Apan si Hesus sa wala magatagad sa pulong nga gisulti, miingon sa punuan sa sinagoga, ayaw kahadlok, tumuo ka lamang. Og wala siya motugot, bisan kang kinsa nga mununot uban kaniya, gawas kang Pedro og kang Jacobo, og kang Juan nga igsuon ni Jacobo. Og miabot sila sa balay sa punuan sa sinagoga, og nakita niya ang nanagkaguliyang og ang mga nanagpanghilak, og nanagminatay sa hilabihan. Og sa iyang pagsulod, nag-ingon siya kanila, nganong nagakaguliyang og nanaghilak kamo? Ang bata wala mamatay, kundili nagakatulog. Og sila nangatawa kaniya sa pagbiay-biay. Apan sa gipagula ang tanan, gidala niya ang amahan og inahan sa bata og sila nga mga kauban niya, og misulod sa himutangan sa bata. Og sa gikuptan niya sa kamot ang bata, nag-ingon kaniya, Talitha kumi, nga kung hubaron, mao inday, ako nagaingon kanimo, bumangon ka. Og diha-diha, mitindog ang bata, og milakaw, kay siya may napulo og 2 na katuig ang panuigon, og nanghitingala sila sa dakong pagkatingala, og nagtugon pag-ayo kanila nga walay tawo nga masayod ni ini. Og si Hesus nagsugo nga hatagan ang bata og pagkaon.